Mauni ang kahintang sa bukid mga kaberks. Lisod pero lipay. Di baya gyud dali magpuyo kag bukid mga kaberks. Samot nagmaupay pagsugod ug ugman sa imong uma. Ang nakanindot lang gyud kay naay peace of mind kung mapuyo ka sa bukid mga kaberks. Sama ani, pwede ra kay kang musyagit. Aw! Aw! Musta naman kada Yas? Tuloy. Naa kay problema, pwede ra gid nimo isigit-sagit dinis kabukiran mga kaberks. Ug dinhi makatarong gyud kag tulog mga kaberks. Kay dinhi imong madunggan ang tingog sa mga langgam. Ug bisan ang tingog sa katubigan. Unya karon moingon ka nga na-depress ka adtog bukid ayog puyog syudad i-appreciate ang gigama sa Ginoo kay kining tanan gigama sa Ginoo nga maayo. Gipakita lang nako sa inyo mga kaberk ang kanindot sa kinabuhi kung mapuyo tag bukid mga probinsya diin ma-appreciate nato ang kalikasan nga gibuhat gyud sa Ginoo. Keep going mga kaberk, ayog undang kay og muundang ka pildi ka.